Niadtong February 17, 2023, mauning adlaw ang ordinasyon sa pagkaobispo sa ako ang kanhing professor o rector sa Christ the King Mission Seminary, Quezon City, nga si Father pakaniadto nga si Father Pablito Tagura SVD. Talagsaon kaayo tong adlaw sa pagsugod sa misa sa iyang ordinasyon sa pagkaobispo, naikalit nga gitaba nga pari diha gayud sa atubangan tungod kay nikalit og overshoot ang iyang blood pressure. Ug dili lamang kana, kalit lang pod nga naay hungihong nga naay na disgrasya sa among mga kaparian nga gikan sa Tagaytay og padung sa Quezon City aron pagsalmot unta sa ordinasyon. Abi nako og fake news lang. Apan nakumpirma gayud namo mismo samtang nagpadayon pa ang misa nga naay mga pari nga samtang nagdrive sa may banda nga Laguna na silimbuwad ilang gisakyan. Ug usa sa mga nagrabihan maong usa namo kabag-ong pari nga napulo pa intawon kaadlaw gikan sa pagkaordina. Kami didto nga nisaksi sa ordinasyon ni Bishop Pabs Tagura, bahin kayo ang among pagbati. Kana bang nagsagol ang kalipay ug ang kabalaka. Karong adlaw si Jesus niingon nga adunay tulo ka butang nga gikinahanglan aron mahimong mga disipulo. Ug kining tulo nalangkit sa usag-usa. Ang una mao nga ang mga disipulo kinahanglan kalimtan nila ang ilang kaugalingon. Sa pagkatinuod, kanunay kita maghunahuna kung unsa ang makalipay nato, unsay makahatag og kaharuhay o unsaon pagpanhimulos sa mga butang nga naa kita. Apan si Jesus nagtudlo nga ang tinuod nga disipulo kinahanglan musalikway sa iyang personal nga gusto, kaharuhay o garbo aron musunod sa Dios. Take note, dili buot pasabot nga wala na tay bili. Ang Ginoo dili gusto nga kita mahugno o maluya. Hinuon, gusto niya nga ibutang nato una ang iyang kabubuton kaysa sa atong kaugalingong tinguha. Dili sab pasabot nga kinahanglan atong biyaan ang atong responsibilidad. Ang paglimot sa kaugalingon nagpasabot nga ipasibo nato ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios ug mopili sa iyang dalan bisan kung kinilisod. Si San Pablo sa Galacia 2:20 nag-ingon, dili ako ang buhi kundi si Kristo na ang buhi dinhi kanako. Kung ang atong mga plano supak sa kabubuton sa Dios, kinahanglan natong buhian kini og musunod sa iyang sugo. Mao nga ang paghikalimot sa kaugalingon, mao ang pag-atubang sa mga sakripisyo alang sa Dios. Ang pag-alagad sa Ginoo dili lang usa ka sayon nga lakang kundili usa ka pagbatok sa kaugalingong pangandoy ug sa mga pagsulay nga atong maatubang. Ang pagpangandoy nga mahimong disipulo ni Kristo dili lang usa ka pagpakita nga Kristiyano kita sa ngalan, kundi usa ka sakripisyo nga atong kaugalingong gusto aron mapahimaya ang Dios. Ang paglimod sa kaugalingon gipakita sa pagkatao ug buhat ni Kristo nga atong Ginoo. Iyang gitalikdan ang langitnong kadungganan ug himaya ug gibiyaan niya ang iyang katungod aron manaog sa kalibutan aron magkinabuhi, magantos ug mamatay alang kanato. Ang mga disipulo kinahanglan kalimtan nila ang ilang kaugalingon. Ang ikaduha, ang gikinahanglan mao ang pagpas-an sa krus. Nini nga mga pulong adunay duha ka butang nga gibuhat si Jesus. Kini ang unang higayon nga iyang gilitok ang krus ug kini nagpahinumdom kanato kung unsay dangatan sa iyang kinabuhi. Siya mismo nagpadulong sa krus. Ang pagpas-an sa krus nagpasabot nga mutampo sa tunghaan sa pagantos. Mao kana ang buot ipasabot sa mahimong disipulo. Dili buot ipasabot nga mamatay sa pisikal, apan mamatay sa daang kinaiya. Daang kaugalingon, mamatay sa sala. Sa panahon ni Jesus, ang krus simbolo sa pag-antos, kasakit o kamatayon.
Ang mga kriminal nga silutan sa kamatayon, magpasan una sa ilang krus padung sa dapit sa ilang pagbitay. Apan si Jesus wala lang nagpasabot og pisikal nga krus, kundi ang espiritual nga hagit sa pagsunod kaniya. Nagpasabot kini sa pagsakripisyo sa kaugalingon. Ang tinuod nga disipulo andam nga mubiya sa mga butang nga makababag sa ilang relasyon sa Dios. Nagpasabot kini sa pag-antos alang sa hustisya ug kamatuoran. Ang tinud-anay nga Kristiyanos andam nga mosuporta og mapadayon bisan pa sa pagsulay ug kasakit. Nagpasabot kini sa pagbaton og malungtaron nga pagtuo. Ang kinabuhing Kristiyanos dili lang pang Sabado ug Domingo, kundi usa ka pang-adlaw-adlaw nga hagit sa pagsunod kang Kristo. Ang ikatulo nga gikinahanglan mao ang pagsunod kaniya. Mao kini ang pinakaunod sa pagkatinun-an. Ang pagkatinun-an sa Ginoo nagpasabot nga sumusunod niya. Nagpasabot nga maglakaw sa samang dalan nga gilakaw ni Jesus. Mao kini ang gihisgutan ni San Pablo ug Barnabas sa mga buhat 14:22. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, ang dalan sa himaya alang sa Mesiyas ug sa iyang mga disipulo kinahanglan moagi og pag-antos ug kamatayon. Ang gusto mahimong tinuod nga disipulo kinahanglan mubiya sa kaugalingong interes, mupasan sa krus ug musakripisyo ug mupadayon bisan sa mga kalisdanan. Ang kinabuhing Kristiyanos dili hayahay nga dalan, apan kini usa ka dalan nga puno sa grasya ug kalipay tungod kay kini usa ka duyog panaw uban ang kasiguraduhan nga ang Dios nag-uban kanato. Una nato tapuson kining ato ang pamalandong, ato una nga pagtimbaya sa ato mga kaigsuonan nga naminaw kanato sa bidlisiw sa pulong sa Ginoo. Si Cirilo Nodalo gikan sa Kibuaya, Hagonoy, Davao del Sur. Nuli Sibayan sa Cavite. Victoria Bulando sa Divine Mercy, Pulumulok, South Cotabato. Jaya Rojas sa Dawa-Dawa, Alicia, Zamboanga, Sibugay. Gino Dayuday sa Mahaplag, Leyte. Jocelyn Libod-Libod sa Marigondon, Lapu-Lapu. William Untal sa Plaridel, Aborlan, Palawan. Almira Hinares sa Umapad, Mandawi City. Edgar Bahaw sa Papua New Guinea. Fidelina Taunzo sa Paumpon, Leyte. Roselier Orais sa parokya sa San Miguel Arcangel, Gipo, Zamboanga del Sur. Jeffrey Navales Lariosa from Tuyan, City of Naga, Cebu. Mary June Cancer sa Lagaw, General Santos City. Ju Sumikad from Davao City. Norma Cabansag, Cagayan de Oro City. Claudio Tasani sa St. Gabriel of Our Lady of Soros Parish, Jensan. Josefina Verdida sa Liloan, Cebu. Araceli Laude sa Suba, Danau City. Josephine Alquizola sa Alcantara, Cebu. O Sami Espina sa Camagayan. Ato ang mga pamalandong, mahimo usab nga inyong malantaw online diya sa Spotify o sa YouTube. I-type lang ang Binisayang Pamalandong channel. Sa Facebook, makita usab kini sa Facebook page nga Bidlisiw sa Pulong sa Ginoo. Akong hangyo nga kung kamo na ay social media accounts, i-follow ninyo kini aron mas mudaghan pa ang makapaminaw sa pulong sa Dios. Gani mauna kini nga mahimong available online alas 6 sa gabi para sa sunod nga adlaw. Sa makausap pa, daghang salamat o hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.